kahimtang sa panahon ng latest news. Deron sa linyang atong pag-asa maktan pinagi ni Manny John Agbay. Good morning, sir. Yes, good morning, sir. O sa tanang sukinting paminaw. Mao kaniya tong latest weather update sa sunod sa 24 oras. Ang easterly so ang hangin gikan sa silangan ang mao'y naka-apekto karon din sa Visayas ug sa Mindanao. Samtang ang ridge of high pressure area ang mao'y naka-apekto karon sa silangang bahin sa Northern Luzon. Ug para sa kahimtang sa panahon din sa Visayas ug sa tibuok ug sa Metro Cebu, makasinati tag panagsang pagpanag-om ngadto na sa dagumon nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak ng mga pag-ulan ug mga panugpong kilat. Tungod kini sa easterly ug mga localized thunderstorms. Para sa kahimtang sa hangin ug sa kadagatan, hinay ngadto na sa kasarangan nga hangin ang gikan sa silangan, ngadto na sa amihan ng silangan amo pasalabi dinhi sa tibuok Visayas. Din ang balod sa tong kadagatan malinaw ngadto na sa kasarangan ang pagbalod. Dinhi sa Cebu ang atong dagat ni hunas kini gani alas 2:09 sa buntag ug mutaob unyang alas 6:52 sa gabi. Dinhi sa Metro Cebu ang atong temperatura nag-range kini gikan sa 25 to 32 degrees Celsius. Ang atong haring adlaw mo ni silang kini gani alas 5:29 sa buntag ug musaop unyang alas 5:55 sa hapon. Ang atong Philippine Standard Time alas 5:43 sa buntag. Ug mao lang kana atong latest weather update kini si Manny John Agbay gikan diri sa Botang sa Pag-asa diri sa Mactan may buntag. So John? Yes, yes sir. Ang kining pag-ulan-ulan kagrina unsa ko na ni? Kwan sir, stylish sir. Stylish. Dan sir. So kato pag primero pa nung uwan. Yes sir, sa katong buwan. Aha. Salamat mo sa diyan, ya, may buntag sa Pag-asa. Misa pa yan. Okay, good morning. Inyo gadabati ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Pinagi ni Manny John Agbay ang atong weather specialist sa Pag-asa Mactan nga nagatong sa atong dagan sa kahimtang sa panahon nining adlong Huwebes Abril 4, 2024. Salamat sa Pag-asa Mactan ug mayong buntag kaninyong tanan. Pag-aungtag o paminaom sa'yo sa kabuntagong.